Ay, salamat. Paluto na dyan. Mangaon. Nagkaon pa yun. Kakaon na gyud po man. Ay, Madam, tubig mo, madam. mukhaon. Kaon ka gili. Palig lang kubutang dito yabe. Ay, hatol ako dito. Oo naman gud ko. Okay. Kung na, yung nagkaon si madam. Madam, asa ko madam, alamat kay madam. Ibigay na tong galon madam, balik ko lang ko sunod ha. Salamat kay ha. Dili mamahal sa tayo. Balak ka, lamit ka akong sudan. Star corn beef. Pure food classic to sa inyo. Ano ka napaka-deliveram? Alam nga, tingin mo ka ma'am nga, ang sudan kay Pure Foods Classic Tocino ug Star corn beef. Nahan mo kay kuha na god. Ay, favorite mo na ni mo? Favorite na ko na. Kuha plato ha. Oo, kana. Oo, kana. Lahi siya glasa, lami ka siya bay. Lami ka siya ma'am. Kaya siya ma'am, kuha ni. Oo. Kana, pure food classic tocino. Yung Star kami. Pwede ko ni sunod. Saan pa? Bilang ka na ang product sa Star. Ano pa doon? Pag man yung magkaon dira Daghana na po di sila kuan ma'am kanang mga beef paris, kana mechado. sila yung mga ano, mga ready to eat na. Kana ilaha pa din nga pala, favorite po na ko nga palaman ma'am kanang cheese squeeze cheddar ug kanang kuan pimento. Pag man yung magkaon dira, pagkaon nugpan. Namit ka na ilang palaman di ka sa Magnolia. Ay. Puhag yun ito yun. Bet na ko siya. Bet na. Lamig kayo mo pahingon. Dapat siya dimple. Ay, kuya. Ako, taka, oy. Na si Madam, klaro kay nabigahani na song kagwapo. Impas ba karon pa. Madam. Kanang na ako'y gusto buhaton sa imo ba. Ayo lang kasi ko ha. Sama na. Ano? Mao na jud ni. Nakagustuhay jud ni Ani. Ipiyong sa imong mata. Sama na siya. Sige. Ayo panikas ha. Ilay ko manikas. Piyong ha. Sige. Okay pa? Wala. Asa naman siya? Hala, mga Nadalig din taon si Madam sa kagwapo. What? Nagtuo siya akong gusto ba na pa si Panano. Nakanin din taon ang mga dilata kung gusto kung tuyo sa iya ha. Assuming rabi ka Madam oy.